Dili tanan makasabot sa among kinabuhi diri sa laing nasod. Pero sa tinuod lang, ang kasimplihan sa adlaw-adlaw nga routine, pareha aning pag-grocery o sa kadakong paningkamot para sa among mga trainee. TITP trainee ko diri sa Japan. Magkadalakang nako diri sa grocery store, nagpahinumdum sa ako nga naa ako responsibilidad. Dili lang para sa akong kaugalingon, kundi para sa pamilya nga nagsalig sa ako. Lisod sabtunusay ang mga label, kinahanglan mabasa, masabtan, ug masiguro nga sakto ang paliton. Kay ang masayop diri, mahal ang bayad. Mao nga, bisan simple lang, kinahanglang maghuna-huna og maayo, maghihap sa budget, mangita sa pinakabarato, ug magsabot sa nihunggo para makasigurado nga maayo ang pagpili. Naay mga adlaw nga makapoy, bugnaw ang panahon, init ang panahon, taas ang trabaho, unya init pa jud ang soliran nga gihuna-huna. Pero makabaro gihapon, makangisi gihapon, kay naay rason nga no niabot ko diri. Sa grocery lang daan, makita nako ang akong kalambuan. Sa una, maglibog to ko sa presyo. Karon, kabalo na ko mo compare. Sa una, mahadlo ko motubag sa cashier. Karon, confident na ko moingon og arigato gozaimasu. Gamay man og dako nga kalampusan, ginaselebrar gihapon. Kay trainee ko, pero estudyante gihapon sa kinabuhi. Nakaton ko nga matag adlaw, oportunidad na para motubo. Dili sayon, pero kaya. Dili komportable, pero makahatag og kalipay. Para ni sa kaugmaon, para sa pamilya, para sa akong mga damgo, nagipaabot sa taas nga panahon. Kini ang kinabuhi sa Japan. Kini ang tinuod nga sakripisyo sa usa ka trainee. Ug bisan pa man sa kalisod, proud ko.